Okay, nandito na naman ako mga kaibigan. Ni anapod ko karon. Naapi isugilin sa inyo nga usa ka joke yang yapon. Kini it's all about the Muslim and Kristiyano. So Bisaya version tayo mga kaibigan, kapatid kong nandyan. Ito ay kwentong katatawanan lamang. Okay? Ito ang buong istorya. Okay. Nai usa ka Muslim na maligya og kaning milon. Kaning milon ba mga Tagalog pakwan na maligya ang kaning milon, ingon ang Muslim nga, "Oh suki. Laki milon oh, mapula-pula. Yang barato lang kayo, kilo 25. Mula lang kayo, oh suki." O nainabot nga sa Kristyano. Niabot ang Kristyano. Ingon ang Kristyano. Tinuod ba ka na? Suki nang imo ang milon nga mapula-pula niya. Barato. Oh suki, mapula-pula talaga ito akong milon. Ingon ang pula ni Kristyano. Sige, papalit ako sa kambukan na. So nipalit ng Kristyano. Sus karon, pagtunol sa kaning Muslim dito sa Kristyano, nahulog man ang kaning milon. Nabuak. Karon pagkabuak kay luspan man day kayo sulod. Ingon ang Kristyano. Ingon ka, suki, mapula-pula ang imong milon. Nganong luspan man lagi na. Ato bagpon sa Muslim. Ikaw ba kayo mahulog? Di ba ka mang luspan?